and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. Kung nagdamgo malanggani ko, di na ko gusto magkamata pa. Pagkaswerte ni mo, Aliyah. O sa pagkahi ilang plano para ni mo, no? Ato nang may bawaan ugma silang pagbalik. Kamu na gyud, Agustin. Usa? Kamu na gyud. Ang unsa man ha, Mara? Ang gihatagan sa tanang grasya aron nga mahawas na kamuskalisdanan ug nalipay ko anak tungod kay kabahin na gyud mo sa kong kinabuhi. Ako gong igagaw ang imong asawa. Parihas nga igagaw sad nako ang inahan ni Ada. Tara ni ining kinabuhi maong sa kasakit ug kalipay mag-inono ngay ta. Gusto ka? Tingali, gitubag na gyud sa Ginoo ang way puas sa pag-ampo ni Aliyah. Kanindot unta kung si Ada magrasyahan sad parihas ni Aliyah, no? Basin pa, Mara. Sa pagkatinuod lang, ako ba yung gipangayo sa Ginoo? Nga, di lang ginunta malayo silang duha si Aliyah o si Ada sa usap-usa. Gusto na ako, kung asa man paingon si Aliyah, tuasan si Ada. Ugma sa ilang pagbalik din ni Sir Dale, ato niya nang may bawaan, kung unsay sunod nilang mga lakang. Wagid ko pasagdi sa Ginoo, Ada. Nga iyag yung gihatag ang tanan akong gipangandoy pinaagi ni Sir Del. Nindot na kayo inyong bahay, no? Dili dako, pero nindot kid kaayo kung ikumpara sa ubang mga bahay din sa atong palibot. Unya, naapag yung mga gamit, mga nindot kaayo. Gikumplituhan mo sa inyong mga gamit sa bahay. Ibog kaayo ninyo ang mga silingan, Aliyah. Kanang tinuto ang giingon ni Sir Del nga mobalik sila ugma. Kanusta pa ba mamakag si Sir Del? Basig ugma. Unsa? Ngano nakasulti mo kag ingon ana, uy, Ada? Nagistoryan mo si Sir Del. Unya, ang sa diyang giingon, ha? Ang sa diyang giingon? Ikaw ba, mataranta, gidayon ka, uy, basta sungugon ug hadloko na ka, nga di na makatunga si Sir Del, no? Nga naman na, Aliyah. Tuwi kay gusto kong makita na ko siya, Permi, Ada. Hangtod karon, murag ako pang pagahikitan ang malipayong dagway ni Alea. Grabe ang kalipay sa bata, ma. Bauna! TN! Tien? Tinuod na! Wag siya puas sa pagpunay hapyod sa iyang tagway diha Star Pulin. Kaya ngano? Ngano? Natuman ang iyang pangandoy nga naagi siya makita nga tarpaulin sa iyang birthday. Mao na. Kung walay mga kakulian, o kung walay mahimo nga kausaban, magkadako si Alea nga mag-angkon og lahi nga katahom. Maugyod! Rare kaayo mo na siya. Rare. Ano ko kiring? Rare. Tinuod na, rare kaayong iyang beauty, no? Amura siya ka ng Diyosa sa kabukiran. Wow! Maong naipog ka. Ibog kang alayasa. Kay kung makatutok ka, hapit na lang kung mulugwa ng imong mata. Unsa man gaw? Mudawat ka ng iyang akusasyon karon? Ayay. To, mga nay. Di gyud kay ang pagdaig lahi mas kaibog. Kabantay ka na ang pagdaig lahi mas kaibog oy. Mao ba? Pero kung maibog man sad, wa man tingali kay wa man koy malapas nga balaod ana kay wa man na ibawal kung mubati ko og mubati ka. Kitang tanan, mubati tag kaibog, di ba? Palusot pa. Gani. Yes, palusot gyud. Brand ka sa? Kamao gyud kang mulusot. You have all the reasons. Siyempre, nalimot ka nga abogaduhon man na. Oo, bitaw. Mao gyud. Nagago lang kay sig magsibat sa eskwelahan. Sige pa mayabas. Masausan. Ugma, sayo gihapon tang mugikan paingon sa bukid. Kadlawon kung pwede. Wow ha? Kikanahan, nakaayo si Mama. Naghinam-hinam na ko nga.
Gikasulti gyud og tarong ang mga ginikanan ni Alea. Da, pabuang-buang kang kanoa ka? Imo sa di kong paludhon? Karon hain ka naman, Naitsapwera ka na hinuon? Ayagit ko ninyog tuyo kay dili gyud mahita po nga bation kog kawili, kay dili ko mamatay kun wa ko'y laki sa kong kinabuhi. Sorry, Harry, kay dili gyud kita ang meant to be. Halano, nabuang na ka. Oo, lagi kaayo ka. Kay nga na naman sad ada. Unsa naman sa imo nakita sayop nako ha? Haloy, mura kag amaw. Sikag hawak ka ng mga buwak na gihatag ni Sir Del ni mo. At itong pag-birthday ni mo, bisag hapot na malaos. Ikaw ba ako naibog ka sa akong gibuhat? Hawak sad! Aron mahilom ka diha. Mayo. Hala, Aliyah. Wow! Mayo. Pagkalimpyo sa tibuok palibot. Alia! Alia, kinsa ron? Sila si Sir Del pa! Uy, padayon na. Abi-abiha una ha, kay apaso na ko ang imong inahan. Ari ko magi sa luyo. Wa ba siguro tao? Ay, ni ara ko, sir! Dayon mo! Oh, Hi, Alea! Good morning, Mami! Day, lingkod mo! Dayon! kining nangi mong papa ug mama? Ang giapas pa ni Papa si Mama. Pwede na mong makahawat? Free as a bird na naman tayo. So people, nga nagsigyog lihay nga ako ikatagbo, watch out. Kay paniguro na ako ninyo nga usan ining mga adlaw magkita ra gihapon ta. Pasayloa nga, medyo nalangay mi sa pag-abot, sir. Ma'am. Wala kaso tayo Okay, Agustin. Mibalik yun dayon ko sigon sa among gisaad ni Del. Para ato yung maistoryahan og tarong ang akong plano unya para ni Alea. Paminaw mo ha. Akong giingnan si Del nga ako mismo ang moabaga sa gastuhan ni Alea gikan sa high school ug hangtod na sa college. Pero ubos sa kondisyon nga dadon ako siya sa Cebu para adto na motiwas og eskwela. Ari siya mo puyo uban nako ingon man si Ada. Muuban sad si Ada, Mami? Kana kung tugtan siya sa iyang mga ginikanan. Salamat, Tata, Nana. Digid ko magmingaw din, Hasta ko, Ada. Dili sa kumingawon dito niya sa Cebu kay naasa di ay ka. Mami, salamat. Salamat jud kaayo, ha? Salamat, Mami. Akong isaad, magtuon jud ko og maayo aron malipay mo si Sir Del. Kumusta man ang imong pag-eskwela, Ada? Tapto raman noon ko. Ha? Girara nimo ang tapto? Lahi sad ka da? So, my son, murag akong pagalantawan nga. Duhatang what I mean is, mupaso o baka mo sakay ni sa stage. Kaya dili man di ay basta-basta ning ato mga estudyante. Alea, what would you like to be when you grow up? I want to be a doctor. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!